Ayos sa paksit, kisi-kisi ang mga baga sa tong pagpamana. Di matabas-tabas, grabe pagkaanara sa isda. Basta gabi ka mamana, grabe pagkaayo sa pamanaon. Paksit, sulba na po datong tukbononon. Birahan dayon sa paginununan atong kuha. Grabe pagkalami labas kayo ba. Iyabo day sa tong bahaw nga mais. Tukbo na yun sa mga singgaw nga purmag mga lonos. Automatic, siya na sa mga pabawnan sa mga singgaw. Katukob na sa mga labas-labas. Walay nagapasundayag, lahos. Di napunta, sugdan na nato. Birahan o sa tanin sa pag-repair atong mga pana. Kaya nga puto lang guma. Pag human natong repair, dira, lahos na ta. Bira na taog pamana. Sakto sad kayo ron ipamana. Kay hunas ang bagong hapon ba. Dili na kayo tantong lawom ang tampi ba. Purting pagkapabura. Mo testing taog pamana og makaigo ba. Dili makahapata ang makuha. Ari na punta sa dagat mangita og tukbunonon. Wa na nakapasundayag. Unsa patong gihuwat, losob na ta. Gibayungan na nas do kasinggaw di atong sakayan. Magdata og sakayan para di kayo tamaluya. Para natay kapahuwayan og kapuyon taog sinaw. Matik wa na nakapasundayag. Gisuluban na nas usa kasinggaw di siyang goggles. Alright, grabe pagkaayo sa. Di pang usa. Gisuluban na pud na siyang goggles. Bahalag man lubyok na ang mata. Wala pa matay kapod anang unsa na snorkeling. Basta mao na to. Dera, ready na kay nang usa kasinggaw ngo. Matik sugdan na nato sa pagsawom kay murag nag-anam nagkalaw mga gabhion. Sugdan na nato sa pagpangiwag. Dera, nakaiwag din ang usa kasinggaw di og baga nga isda. Matik walay daghang langas. Pikhan dayon. Yati ra, hinanaw masiguro nagsini ning bagkaha. Porte mang mayuha mo ni kay, pero di ta mabalaka. Kay nakaiwag man sa taglaing nga isda, nagpahipi-hipi pa sa bato. Matik, way nakapasundayag. Paksit, grabe pagkaayo sa gunto. Good size na kini kadak uno na. Mabukag na tong bahaw pero grabe pagkamalasa. Wa na to damha. Nakaipsot gud siya. Nakabuhi sa tong sima pero grabe sa dato pagkabuhi nasa. Nakita ra nato siya og balik. Danag na dito iyang pagkaipsota. Namatay ra siya pag-abot sa ilawom. Magpatukob gini siya sa mga singgaw. Og diri nakapag na sa tagpanaunon. Matik walay nakapasundayag. Asos, sutoy man largo. Swerte ang kang isda ka, wadyo ka maigo. Pero dili na taangay mabalaka. Kaya naapay daghang panaunon. Adera, nakapag ang singgaw og baga. Alright, nabawi ra. Torting pagkaigo Ayos na kini kadak uno na. Muiba na ni og bahaw. Grabe pagkalamian ning isda Bantok kayo og unod ba. Di pud matabas-tabas ang usa ka singgaw. Nakapana pud na siya og baga. Grabe pagkaayos ya. Gamay kayo. Daghan man siguro ni kaliwat ni mga isda kay halos-halos atong iwagan puros-puros man mga baga pero dako na kaning grasya para sa ato nakapagyo taan nila diya pa nakapagta og kapal automatic laras ni paksit grabe pagkaigo kisi-kisi ang kapal largo good size na po ning kadak uno na nasakay na ni sa atong minimum nga size og diri grabe sad pagkaayo nakapagta og saa nga duha ka buok nagtapad pa manag-uyab man siguro ni sila nang luod pang usa dili pa magpakuha pasensya na mo nasakpan jud mo sa mga singgaw nga pormag mga lonos goods nakapag na sa taog baga paksit kisi-kisi ang baga pilit sa bato diya pag yun nakapag na sa tagpanaunon pero grabe pagkamalasa ato nang tagbirahan pero wala man day mabinat atong pana porteng pagkapalpaka og diri nakapagta og latab naghapa-hapa sa bonbon paksit matik way daghang pasundayag dili jud ka mahitabong layon kani mamana og gabi kay daghan jud ka makita nga isda nga mag-urong ra diya pag yun another latab na sad paksit kisi-kisi largo ari yun sila kasagaran magloblob sa bonbon ang latab og diri nakapagta ning silay matik ayay ka nakalihay pa gyud pero goods ra kay wa midagan og layo moto nga usata ato sa nikako natong armas okay daog dera ato nang pikhan og balik. Alright, paksit kisi-kisi magpatukob gini siya sa mga singgaw adera nakapana na sa tagbalik og baga grabe gyud pagkaayo ato aday nang ihanga para atong isod sa tong sulanan diya pa gyud laing baga na sad matik. Paksit largog kirig isda grabe ra pagkadalian na matay igo ra man nabungog sa pana grabe ra sa jud dali ang mamatay ning isda bisag mabungog ra dira another silay na pod grabe pagkaayo matik. Goods kisi-kisi grabe pagka-shop sutira naog yun wag yun alang-alanga dira tong gipangita nakiuwag yun ta grabe pagkadakuha isda unsa man ang isda pas lang sa tana kay murag muhunong atong edad anara biyahing langit man tong isda pero naara gyapon mo tukob ato ba depende na jud kuno na sa paglimpyo ingon nila og diring napita buinas ba ni or malas grabe na pagkalubatan sa tong ispat pero wala na to damha nakaigo unta tag-awman nga islawan pero nakatangtang pagud sa pana pero ayos kayo nakuha sa usa ka singgaw kay dito padung dagan sa iyaha paksit magpatukob gining awmana dako-dako na ba good size na kayong awmana alright bat ta kay lubat na tong ispat sakto sa kayo kay nagtaob na okay daog dira tanan natong kuha ayos na kani kuha makatukob na taog mga labas naglabig gyud atong baga pero goods kay ning isda lami kayo gunod ba atuan na lang ning birhan sa paglimpyo daan para inig abot sa tuwa largo na lang taluto kay murag lawom na kay rong kagabhion matik dira
Pag-abot nato sa tuwa, walay daghang pasundayag ato na ipabutang sa tong kawa, ato aning birahan sa pag-inununan, nya kanang butangan bitaw dayon og idibol inig dayog hubas-hubas. Grabe gyud pagkaayo sa. Nakakuha sa tadiyag buko-buko usa ka buok. Ayos, libre na tong tukbunonon ani. Ato dayon na dihang hiwaan og mga materialis. Pagkahuman hiwa-hiwaan po na nato dag sila espada. Aw grabe pagkaayo sa. Butangan po nato ning usa ka materialis nato. Pagkahuman butangan na natong suka gamay. Okay goods, matik birahan na ta na sa pagtimpla. Butangan og asin. Isunod butan ang pagpalasa nga bitsin. Okay, daog na ng bitsina. Pagkahuman natong timpla, ato na nang butangan og sabaw. Dili na kay nato daghanon og sabaw para monunot gyud ang lasa sa isda ba. Okay, goes na nang sa bawah. Matik walay daghang pasundayag ato na nang itak-ang. Aw grabe pagkaayo sa natong inununan. Daghan kayog mga materialis ba. Ug after pila ka oras atong dinamdabay, ato sa ning ukban. Asos di matabas-tabas, grabe pagkaayo sa. Nagbukal-bukal lang pagayo. Ato aw sa nang pabaso-baso ng sabaw. Okay, daog dera. Ato nang ukban og balik kay may basubas naman ang sabaw. Ato na nang birahan sa pagbutang og idibol. Be, comment ko na mo og kinsa ganahan og inununan niya na idibol. Di ba? Grabe gyud pagkaayo sa. Naglasa-lasa ang sabaw og porteng pagkaayo sa ibahog sa kanon ba. Wa na daghang pasundayag, hihaon na sa usa ka singgaong dalargo. Kay naluto na tong inununan. Grabe pagkaayo sa tong inununan. Pagkalabasa, kita gyud mismo ang nanguha ba. Ato asa ni idalikyat og sugbatong sa nga nakuha. Gods kayo, sulba na sa datong tukbunonon. Alright, diara. Ato na ni iyab-yab atong inununan sa tong mais nga kanon. Okay, daog nabahog na tanan. Grabe gyud pagkaayo sa aning tukbunona. Nya parisan sa tong mais nga kanon. Aw paksit, iplasta na po natong sinugba nga saang. Okay, daog dera. Di na matabas-tabas ang usa ka singgaw. Grabe na duka aog naw. Walay na ka pasundayag. Tukbon sa tanik kay pang gusto na pagayong mga singgaw. Oh la, habhab. Oh, habab. Sabi yung mga luyahag mga naong. Naong sinjong. Hindi na ito sudza kan. Itong lungga. Lalakad. Ito na yun, ang sauce ko habab. Gabi habab. Ano? Ito ba? Ini lo ginagawa mo. Come na. Basta sabaw ba? Ya. Abi ano gaw? Abad. Waktu beneran? Bakit? Ano? Nga naman ka. Pentik. Nilay. Ano ang mabili? Ay, bilak na. Tugon man. Tugon man ko. Time check. Time check, kapit na sa 12. Okay na. Gulungag lang tayo pagpamaho na. Udto naman niya. Ganito. Pag-udto na ni. Yan pa naman sila. Puglan dah, Asos, grabe pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw. Worth it yun na tong kahagog pamana. Porting pagkalamiya sa tong inununan. Mag-shoutout sa tong mga singgaw. Shoutout kang Idrot Virna, kang Gary Garciano, kang Ninit Toyor, kang Chiril Inad, kang Gisa Santuili Frasco, kang Julima Rosa Lauria, kang Noel Pacho, kang Kati Jane Galarde, kang Jingir Pipito, kang Alvarez Gabata, kang Andre Itrios Nilias, kang Marisa Rol, kang Amiel Manyakap, kang Bilili Merli, kang Snib Ayuhad, kang Cristina Solana, kang Miguel, kang Pidot, o kang Matmat. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mo mga singgaw sa tong latest upload. At turta magkuha first 15 comments sa tong shoutout. Dili lang ako to mga singkaw ng share og like ng video para mas nagaptang matukob.